carry the cross, reaching the lost. Heaven is counting on you. The Revelation of St. John the Divine. Revelation chapter 5, Cebuano. Og nakita ko sa tuong kamot ni adtong nagalingkod sa trono ang usa ka basahon nga sinulatan sa sulod og sa gawas nga gitimanan sa pito ka mga patik. Og nakita ko ang usa ka kusgan nga manulunda nga nagamantala uban ang hataas nga tingog. Kinsa ang tako sa pagbuklad sa basahon ug sa paghubad sa mga patik ni ini, ug walay bisan kinsa sa langit, bisan sa yuta, bisan sa ilalom sa yuta, nga arang makabuklad sa basahon, bisan sa pagtanaw ni ini, ug hilabihan nga hilak ko, kay walay hingkaplagan nga bisan kinsa, nga takos makabuklad sa basahon, bisan sa pagtanaw ni ini. Ug nagaingon kanako ang usa sa mga ansiyano, ayaw paghilak, ania karon ang leon sa banay ni Huda, ang gamot ni David nga nakadaog aron sa pagbuklad sa basahon ug paghubad sa pito ka mga patik ni ini. Og nakita ko sa taliwala sa trono ug sa upat ka mga binuhat nga buhi ug sa taliwala sa mga ansyano ang usa ka kordero nga nagatindog nga daw gipatay nga may pito ka mga sungay ug pito ka mata nga mao ang pito ka mga espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa tibuok nga yuta. Ug miduol siya ug gikuha niya ang basahon sa tuong kamot niadtong nagalingkod sa trono. Ug sa nakuha niya ang basahon na nagyaob sa atubangan sa kordero ang upat ka mga binuhat nga buhi ug ang kaluhaan ug upat ka mga ansyano nga ang tagsa-tagsa kanila may mga alpa ug mga panaksan nga bulawan nga puno sa insyenso nga mao ang mga pag-ampo sa mga balaan. Og nag-awit sila sa usa ka bag-ong awit nga nagaingon, ikaw ang tako sa pagkuha sa basahon ug sa paghubad sa mga patik ni ini, kay ikaw namatay ug gitubos mo ang mga tao sa imong dugo alang sa Dios gikan sa tanan nga banay ug pinulungan ug katawhan ug nasod, og sila gibuhat mo alang sa atong Dios nga usa ka gingharian ug mga saserdote ug managhari sila sa yuta. Ug nakita ko ug nadungog ko ang tingog sa daghang manulunda nga nagalibot sa trono ug sa mga binuhat nga buhi ug sa mga ansyano ug ang gidaghanon nila mga panon sa mga panon ug mga linibo ka mga linibo nga nanag-ingon sa taas nga tingog, ang kordero nga gipatay mao ang tako sa pagdawat sa gahom ug sa mga bahandi ug sa kaalam ug sa kalig-unan ug sa kadungganan ug sa kahimayaan ug sa pagdayig. Ug nadungog ko sa tanan nga mga binuhat nga tuwa sa langit ug sa yuta ug sa ilalom sa yuta ug ang mga anaa sa dagat ug ang tanan nga mga anaa nga anaa kanila nga nanag-ingon, alang ni adtong nagalingkod sa trono ug sa kordero ang pagdayig ug ang kadungganan ug ang himaya ug ang gahom sa mga katuigan nga walay katapusan. Ug ang upat ka mga binuhat nga buhi na nag-ingon, amen. Ug ang kaluhaan ug upat ka mga ansyano na nagyaob ug na nagsimba.